Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan karong hapuna. Karong hapuna, ang title sa atong sugilanon, Beauty Pageant. I'm sure kada kasagaran nato nakasinati og beauty pageant, nakakita og beauty pageant either sa TV or sa linawas or doon na mga kaila nga ni-appeal og mga beauty pageant, doon na mga kasinatian mahitungod sa beauty pageants. Karong hapuna, among iasoy ni CB ang akong kasinatian sa mga beauty pageants. Nganong beauty pageant gani ang atong subject matter karong hapon, kay bago lang napahigayon ang Miss Universe Beauty Pageant 2023 o masulupon nga balita dili ang Pilipinas may nakadaog. In fact, wa makasud sa top 5 ang Miss Philippines Universe pero nakahimo kasaysayan karong adlaw kay usa ka Latin American country ang nakadaog sa Miss Universe for the first time sa ilang kasaysayan. Kita duwa naman ta maestranyo nagsunod-sunod man gani ang atong kadaugan sa Miss Universe. Pero ang Miss Universe daghan kay mga kontrobersiya. Dihay usa ka kandidata og Miss Universe gitangtangan sa iyang corona kay nakaplagan nga minyo diay unya dunay duha ka anak. Nakaron I think ang sa Miss Universe pasayloan dili ko suwito sa mga lagda gitugutan na ang mga dunay minyo ug dunay anak nga maka-appeal sa Miss Universe. Diha sa Miss Universe sa una gitangtangan siyang corona kay transgender. Karon gitugutan na ang mga transgender nga maka-appeal sa Miss Universe. So through the years, ang nagkalilain nato nga mga lagda, nagkalilain nga mga panglantaw sa katilingban na reflected sa Miss Universe beauty pageant. Diha sa mga Miss Universe sa una nga nahiagom og bullying ang mga kandidata. Unya kasagaran mga beauty contestants, ang mga representante sa gamhanang mga nasod ni bully sa mas gagmay nga mga nasod. I-marginalize nila o na-expose sila sa social media. So mismo diha sa beauty pageant na supposedly pagsaulog sa labing maanyag o sa labing maayo nga mga mithi, daghan kay mga bangil, daghan kay mga pamintaha. Of course, ang di nato makalimtan nga kasay pa nga kontrobersiya sa Miss Universe katong Miss Universe nga naatol sa mga gubat. Kadtong nagkagubat ang Israel ug ang Lebanon, ang Miss Lebanon nga mauntay representante sa Lebanon para sa Miss Universe officially ni withdraw gikan sa contest kay di siya gusto nga mag-share og stage uban sa Miss Israel. Last year, dihang niulbo ang gubat sa Ukraine o sa Russia, ang Miss Russia ni reklamo na dili makigtapad niya ang Miss Ukraine o ubang mga nasod sa European Union kay gibasol man ang Russia nga mao'y nangilog og nasod, mao'y nangatake sa Ukraine. So ang gubat mismo nakahimong mas kontrobersyal sa Miss Universe. Ang selebrasyon unta sa panaghiusa na duhigan tungod sa mga gubat nga niulbo atol sa katuigan pagpahigayon sa beauty pageant. But of course, maka-appreciate ka sa kaisog sa Miss Lebanon nga iyang alabay ang kahigayunan makadaog siya isip Miss Universe tungod sa iyang paglaban sa iyang nasod, tungod sa iyang pagpalalipod sa Lebanon. Gikan sa giisip nilang dili makiangayon nga pagpangatake sa Israel. Ang Miss Ukraine, ma-appreciate sa nimo nga mas loyal siya siyang nasod kaysa peke nga pagkikigala sa Miss Russia. Although ingon ang Miss Ukraine, kausara sila makita ni Miss Russia, dili tinuod nga ilang giisnab, nagkita no sila kay nagpa-selfie si Miss Russia niya, wa niya balibari. So, maingon nimo mga petty kining maong mga kontrobersiya sa Miss Universe beauty pageants pero reflective ang Miss Universe mo nagpantasya kay
Gisaway mga ni ang Miss Universe nga exploitation of women, nga ang Miss Universe destruction sa atong tinuod nga mga panghitabo sa nasod o sa kalibutan, pero di malalis ang popularidad sa Miss Universe. At tanawa lang gud ang rating sa television. Karong adlaw, pila ka milyon ang nananaw sa Miss Universe beauty pageant. Mga dunay mga pasiaw, wa man kadaw nga Pilipinas, ayaw una mong paparlor karong adlaw hangtod ugma o sa mosunod nga pila ka adlaw kay mapahak dili man ayo pagkakorte ang inyong buhok kay daghan naglagot sa parlor nganong wa kalusot ang Miss Philippines. Although kana mga pasiaw lang. Pero ang usas labing kontrobersyal nga nahitabo sa Miss Universe nga naglambigit nato directly sa Pilipinas. Kinsa makalimot ang 2015 sa dihang ang host nga si Steve Harvey ni announce og sayop nga Miss Universe. Ang iyang announce nga nakadaog pagka Miss Universe 2015 mao ang Miss Colombia. Although later on nakaplagan nga nakadaog din tinuod mao ang Miss Philippines na si Pia Wurtzbach. Also, of course, nakurhian to o nauwaw si Steve Harvey, pero apparently, ang iyang kauwaw nilungtad lang pila ka tuig kay nakabalik man siya isip host. O gidawat man siya pagbalik sa Miss Universe kay nakaplagan man to nga dili way mali siya katumang sayop. Nasayop lang gid siya sa pagbasa sa card na nakaduhig sa kamabulukon unta sa kadaugan ni Pia Wurtzbach. Pero ato makaiban sa malampuson nga reign ni Pia Wurtzbach na sud sa usa ka tuig ni pakita siyang katakos pagrepresentar sa Miss Universe sa nakalilain nga mga kalibutanong kalihukan. Kung kadto mo inahimong pasaporte ni Pia Wurtzbach sa iyang kalampusan sa iyang showbiz career hindi sa Pilipinas, sa iyang modeling career, sa iyang mga endorsements. O hantod karon naminyo na si Pia Wurtzbach. Pero maghisgot ta dagkadiyot ni Pia Wurtzbach. Sa wa pa siya mahimong Miss Universe, nangulitaw niya si anhing presidente Noynoy Aquino. Apparently, wa sila magkasabot, way nahitabo sa pagpangulitaw ni anhing presidente Noynoy Aquino ni Pia Wurtzbach. Pero ang nibisto ang manghod ni Noynoy, himsog pa ni Chris Aquino, wa pa ni masakit. Yang ingon si Pia dili ganahan ni Noynoy. So, giprangkahan ni Pia si Noynoy nga busted siya. Motong pagdaog ni Pia Wurtzbach pagka Miss Universe dihay tigom ang Malacañang, gikomedyahan si Noynoy sa iyang executive secretary na si Paquito Ochoa nitong higayuna og ingon magandang Miss Universe na umaga sa inyong lahat. O nangatawa ang tanan, pero looking back, kung doon na pa'y gamay pitik sa kasing-kasing si Pia Wurtzbach ni Noynoy Aquino, kung iya pang gisugot si Noynoy, kamabulukon ka, no? Atol sa terminong Noynoy, 2015, mga 1 year na lang sa di pa siya mukanaog, gikasal sila samtang si Noynoy pa'y naglingkod sa Malacañang. And who knows? Kung naasawa pang Noynoy si Pia, maybe doon ay makabantay ni Noynoy, doon ay makapahimat mo ni Noynoy, ay kay palabig sa imong sigarilyo, ay kay palabig sa imong chicharon bulaklak, ay kay palabig sa imong diet, ay kay palabig sa imong coke, o na curtail, bisan gamay na lang ang mga bad habits ni Noynoy Aquino nga. Ato lang nahibawan, resulta sa pagpalyar na sa iyang kidney, kinahanglan na siya og dialysis, o resulta sa komplikasyon sa nakalilay bahin siyang lawas hangtod nga giatake siya sa kasing-kasing nga hinungdan siya kamatayon. Pipila ka tuig ang dinabay. So posible na naluwas si Noynoy, posible na usab ang direksyon sa atong nasod. Kung doon pa siya first lady, pareha ka gwapa o pareha ka utukan ni Pia Wurtzbach. Pero naghisgot ta og host sa Miss Universe. Ang usa sa labing bantugan ginoong host sa wa pa si Steve Harvey, kadto si Bob Barker nga ni-resign human sa pila ka dekada ni nga pag-host sa Miss Universe tungod lang yun sa iyang advocacy panalipod sa mga hayop. Kay ang Miss Universe ni insister nga mohatag og 4 coats ngadto sa mga mananaog isip kabahin sa ilang premyo. Mao to ni resign siya pagka-host sa iyang gimarugan ang iyang prinsipyo bisan sa minilyon ka dolyar giyang makuha siyang kontrata kung magpadayon siya pag-host sa Miss Universe beauty pageant.
Pero mo na gisulti nga ang Miss Universe maoy usa sa labing taas nga sa ranggo o mga beauty pageant, pero reflection unsa ka ungo sa katawhan sa beauty pageant, hasta mga barangay, hasta mga sitio, hasta mga kapilya, hapitan ng lungsod, hapitan ng syudad, hapitan ng probinsya sa Pilipinas, dunay Miss Universe. At correction, dunay beauty pageants nang ipahigayon. Miss Talisay sa Talisay City, Miss Consolacion, bago lang nag-Miss Consolacion dari sa amo, Miss Lapu-Lapu City, Miss Cebu City. Abot na pa ba Miss Cebu City? Kay gipahunong man ni kanhi Mayor Tami Osmeña, unya gisaw sa probinsya sa Subo, amot na binibining Cebu ba to? Pero pagkawa sa grupo nilang Presidential Assistant for Visayas, Mike Dino, I don't know, mapadayon pa ba ang ilang alternatibo nga beauty pageant nga gipahigayon dinhi sa ato sa Subo. So na bisan ang mga beauty pageants dinhi sa ato sa Subo na subject sa ni og pamulitika, na igusab sa pamulitika. Duguti akong iasoy ninyo, doon ako'y pila man ni tulo ka kasanitian sa mga beauty pageants diri sa ato. Ang uban akong manganlan, ang uban di lang, no? Kay sa hinat makasabot mo nga di nato manganlan kay mauwawan man ang mga hingtungdan. Ang una, nahimo kong judge sa Miss Talisay. Wa na ko kahinomdom sa itong tuiga. Wa gani ko kahinomdom din sa mayor ato sa siyudad sa Talisay. Pero giimbitar mi, buhi pa si aning Serge Rimonde. Actually, si Serge Rimonde rin giimbitar. Kunya, murag ipakapin na malambing imbitar na mahimong judge sa Miss Talisay. Kunya, ang venue ato sa Miss Talisay Beauty Pageant, sa grand finals na, sa pagpilit na yung kinsay Miss Talisay, diha sa Talisay Sports Complex, kanang complex sa kilid sa karaan nga munisipyo o karaang City Hall sa Talisay. So, diha mi nangabot ming aning Serge Rimonde, unya hapit man may mga late, diretso na mig lingkod dito sa judges table, niya pagkataon-taon gisugda na ang kalikod. Wa man jud kusukan masukad maka-judge o beauty contest o beauty pageant. Nakakita ko na mga interbarangay ng mga beauty pageant, pero inato ba kada bang kumpas kayo, kanang ang Miss Talisay, choreographed man. Hasta pag sud sa mga judges, mura man og pasayaw-sayawon may apil. Wadyo ko musayaw, ang imong musayaw ni aning search ceremony, lingkod na may ditso. Unya, kanang bang palapalahan kapag ayo inig introduce, unya, libog kayo ang lights, wild kayong lights, murag dako-dako gito gasto. Ang Talisay City Government atong Miss Talisay, nga beauty pageant. Diha na ko naglisod. Kay mo na ako bitaw kanang naandan nga contest nga dunay criteria, unya pila imong grado sa criteria, unsa nga contestant, unsa contestant number. Sus, pas-pas man kayo. Kana bitaw gikan sa first contestant, dito sa second contestant, dito sa third contestant, di ka makaato og grado, na mabiyaan na ka. Yung wa may brief ba? Maybe ka-briefing sila, pero wa may kaabot kay hapit naman nagsugod na pag-abot na mo. As ka pinaspasay na ko og grado niya, estilo na ko grado, kung imbitahon ko og judging, ma-judging man sa, I don't know manong gi-appeal kung imbitar ka ng mga dancing contest, paapilon ko kung imbitar, o sila kahibaw siya kung sinayawan. Paapilon ko nilang kanang extemporaneous speech tingali maka sapar-sapar ko ana kanang mga news conference no kanang mag-broadcast sila, paapilon ko og judge, makasagot ko pero paapilon ko og beauty contest na judge. Unsa may akong so ako na lang kinsay gwapa, kinsay makarepresentar sa siyudad sa Talisay, kinsay para nako labing utukan nga makarepresentar sa siyudad sa Talisay, dili mauwaw ang Talisay, mo akong padag-on sa akong pag-judge. Pero mao to, after mga 2 contestants, naka-adjust na ko, inani di kapaspas. So, nakaapas na ko og grado sa Miss Universe, sa Miss Talisay. Unya, diha may portion nga papangutan-on mi sa mga contestants. So, I don't know, giun sa to, murag turno-turno tiyali ang mga judges nga mao'y mangutana sa mga contestants. So, either ang contestants mao'y mo pick sa among mangangan, kinsay makuha niya nga judge niya may mangutana niya. Or ang organizers ba to mao'y mo turno-turno kinsa nga contestant pangutana o kinsa nga judge. Pasayloan, nakalimot na ko say insignificant yung telikayo kung pangutana.
Pero ang ako rin yung mahinungdon ang pangutana ni aning Serge Remonde na nagbunga in taon, naluoy ba ko sa contestant na wagin siya kaandam na si Serge Remonde lawom kay pangutana. Ang pangutana ng Serge Remonde, wa ko kahibaw makahinumlom tiyali ron ang Mr. Lisay nga contestant na pa basta Lisay or niya pa basta Subo, maka-chamba og paminaw ni atong broadcast. Ang pangutana niya ni Serge Remonde, what is femininity? Unsa na yung magtubag? What is femininity? I think ang pangutana ni Adto may tungod sa world peace kay Corny man kay mga pangutana pero wa gid itaon ka ready ang contestant sa Miss Talisay sa pangutana ni aning Serge Remonde what is femininity? Ikaw kung pangutanan ka, what is femininity? Maglisod sa kang tubag so nang bunga-bunga itaw nga bitaw bunga-bunga jud nga obvious kay nga bunga-bunga. Maluoy ba ka sa kandidata niya? Na kuan ba mura ba og iko di man gud paglisod-lisod pero si ani Serge Remonde sa taman mao mo ang pangutana so wa kada og katong mabuti sa I think usas nakaguba itaw siyang poise katong kapakya siya pagtubag sa pangutana. In fact murag wa din siya kasabot sa pangutana gi-repeat pa ni aning Serge Remonde ang pangutana. Wa gyapon siya makatarong sa pagtubag. So mo na risgo sa Q&A. Na I think usa kuno sa mga weaknesses sa Miss Philippines ganina ang Q&A, dili kay siya maayo nga bitubag sa iyang pangutana. Kay kana sa Q&A timing man na. Kung ang pangutana nimo swak kayo sa imong advocacies, swak kayo sa imong mga nahibawan, anindot kay kamo tubag. Pero kung ang Q&A wa gyud nimo ma-appeal una-una, lisod kayo ang Q&A. Mora una na akong kasinatian. O mora na ako manganlan sa mga beauty pageants nga akong na-apilan si judge. Usa sa laing beauty pageant nga ako na-apilan, nag-cover me. I don't know, unsay nasud sa ABS-CBN. Usa ko sa ilang gipa-cover sa, di lang ako nganlan, unsa nga beauty pageant. Pero inila kay itong nga beauty pageant, usa tos labig dako nga mga beauty pageants na sa ato sa Subo. So of course kanang entertainment reporter pa ilang gipa-cover, kuan lang kanang interview sa contestants, interview sa organizer humana. Ya, ako may ilang gipa-cover. Unya anad ba ako og investigative journalism. Sus, ako bitaw nang gi-explore ang mga anggulo nga di usually ma-explore sa mga beauty pageants. Iba mo siya ko nahibawan sa akong pakisusi. Ug I'm sure na embarrassed ang mga organizers adto. Ako nahibawan na kana din Q&A at itong mga specific, ako kumayon sa tanan ng mga beauty pageants, pero ako nahibawan mo naghihimo sa ubansab ng mga beauty pageants. Ang tanang contestants hatagan og pila 20, 30 sets of questions. Unya, hibaw na sila din usay pangutana. Kadtong 20 ba to, murag 20 ra ka questions, maura to'y ipangutana atol sa Q&A. So, ang mga pangutana ihatag sa judges or ihatag na sa MC, ang MC rin pangutana. Pero, wa kahibaw ang contestant, unsa nga pangutana ang para iya. Pero, gihatagan siya sa listahan sa mga questions. So, makaready siya og tubag. So, ang mga contestants nga maikay mo memorize, ilang andaman og tubag ang tanang pangutana. Aron bisag unsa nga pangutana para nila, ilang matubag. Maudiay na nga, pagtanaw na nako sa previous nga, kay part na to sa akong kinibang, ambot wag ginakaingon ng galiyo, ayaw i-embarrass ang mga organizers. Positive ra nga news, wag may niingon ako. Wala ito, pagtanaw na ako sa mga previous nga mga beauty contest atong specific nga lugar. Ang mga contestant, bitaw inig pangutana, na uban murag mahuwasan. Kay giadaman nila itong mga pangutana, unyang ilang tubag robotic. Ang ilang tubag murag inandam na daan, murag memorize na daan. In fact, masango sila, di na sila kahibaw mo sumpay, kaya nalimot na sila sa unsay sumpay. Di na magkadimao ba ang ilang tubag ba? So, dili good spontaneous ang tubag. Doon na sa uban na mahugno. So, nakahibaw sila nga usatos mga pangutana, suswa man nila maandami. Huwag sila magtuo nga, may ilang itong pangutana. So, muna yung tawag, ma-discourage na siyang daan sa pagtubag. Imbis ba nga, ablihan ilang panguna-una, bisan unsay pangutana, ilang tubagon kutob sa ilang mahimo, wa na. Mura sila og na-discourage na kay wa sila kaandam sa pagtubag sa maong mga pangutana. So,
dili maayo nga implikasyon alang ini maong beauty pageant nga giandam ng daan ng mga pangutana unya gipahibaw ng daan ng mga contestants sa posible nga mga pangutana, ila lang andamon ang mga tubag. Although sila kahibaw sa specific na pangutana para nila. So, mahug ba nagtsupi? Mahug ba na nga gi-set up ng daan? Maybe, pero doon na gihapoy trabaho sa mga contestants. Kaya di man sila, kaya kung i-specify pa nga, kaning question number 1, imo niya, kuning question number 15, imo sab na, kanang question number 18, arin sa contestant number 3. Kung ano na, tsupi na na, mura og daya na na. So at least doon ay, pero doon na sila ideya. Ako mag-interview ang mga organizers ato, anong gihimong man na ninyo? Aron ko nung mahimong mas substantial ang Q&A sa beauty pageants. Nga, imbis maglutaw, doon ay kung magkinahalag statistics, kung magkinahanglan og facts og figures, ma-ready daan sa mga contestants. So, mobilib ang audience nga ka-bright day any mga contestants ni maong beauty pageant. So, usa to sa akong na diskubrihan nga dili angay unta to nga ibalita, pero gihimo. Ana, ug nahadlo ko hangtod karon gihimo pa na sa pipila ka mga beauty pageants din sa ato sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. Ang akong story number 3, ini mga beauty pageants, di sa gumagisgot o mga ngan, dihay beauty pageant nga doon nami abiga na naka-appeal ba? Naka-appeal siya sa beauty pageant. Porte niyang papaha, pero ang problema atong among amiga, di kay siya maayo mutubag o mga pangutana. So gipa-appeal ko nila og train. Amot naman ko na yung mga trainer ang mga beauty contest, pero ako'y ilang gipa-appeal nga mag-andam ko og mga 10 questions. 10 questions ko akong andamon. Unya, akong pangutanon ang beauty katong among coach na beauty contestant. Unya, mutabang ko og paraphrase ayang tubag para nga masakto. So primero, ilang suggestion, mangutana lang ko, pasagdan lang ang contestant nga mutubag sa akong mga pangutana. Later on, sa second session, ako na siyang musugyot ako mga paagi unsaon ang mas maayo nga pagtubag sa mga pangutana. So mao akong role adtong maong coaching sa mga beauty contest, sa mga beauty contestant. So pangutana na ko, ready na ko mga pangutana. Yagiin ako i-balance na yung pangutana, dili partig news tanan, parte sa mga world peace, parte sa mga Miss Universe mga type of questions. So, pangutana na ko. Kasagaran ang tendency yun sa beauty contest, guwapa kayo. Pero ang iyan yung tendency, dugay kayo siya mahuman og tubag. Taas kaya ba iyang tubag ba? Ya, doon naman ay limit, di ba? Sa pagtubag. So, mo akong unang gikon nga, i-condense na to ang imong tubag. Imbis, imo ning isumpay, ayaw na rin isguti, kining labing substantial nga bahin sa imong tubag, niya muhunong na ka. Ayaw nagsumpay. In fact, kung unsay pangutana sa aktual na contest, di ka kasiguro sa imong kaugalingon, hunong na lang o tubag. Tubagal lang pila ka sentences, niya hunong na kay tingali o masaag hinuon ka, niya ma-demerit na hinuon. So, may misaging attitude, ang beauty contestant. Iangkon man sa siya nga iya itong weakness, ang Q&A. Mo to. Doon na may question, sumay na kayo siya mo tubag, partly memorize ang iyang tubag, dili ni garantiya nga mao niya mga pangutana ni Muso. Pero mao na lang gina, doon na gani pangutana nga di kay ka kasiguro. Tubaga lang o mga motherhood statements. So kada mga motherhood statements nindot kay paminahon pero wag gud kay kuan. Wag gud klaro nga substance sa imong tubag. So, mao na to. Ang sabot. Sus kuyawan ako pag kuan na, pag finals night na. Okay tawag anak kana bang pagpili na sa mga mananaog. Pag-abot ng Q&A, wala ko mahimutang pag-abot sa turno sa among contestant. Susang pangutana niya. Di lang ako isulti sa pangutana kay Tingma. Masumpay-sumpay ninyo niya, mailhan na ito, mauwaw ni maong beauty contestant. Ang pangutana, dili kay familiar, dili party news, dili party og lifestyle, dili party sa current events, dili party sa kanabang lahi ba ang pangutana. Pero nindot ang pangutana, niya, mahimo ra gid uta to diyan tubagon. Apparently di man siya familiar sa pangutana. Mura pag kana bitong usas mga topics nga di ka ganahan mo hisgot, so wa siya magtuon, di kay siya familiar sa mga topic, na problema siya. So ako nangalian lang yun. Unta
makahinumdum ni siya sa mong sabot. Tigan ipamilyar ang pangutana, motherhood statement ka, hunong dayo. Pertino niyo gupaha. Ug gupahay lang siya mong gidaog. Sus, nakalimot bitaw na sa sabot. May magguha ng sabot ka ng way tao. Pero mag-atubang na ka o kamera, mag-atubang na ka sa daghang mga tao, mag-atubang na ka sa puno kay nga mga sa audience. Malain sa imong huna-huna, makalimot siya kung sa imong giplano. Wa na bitaw na siya mahunong pagtubag. Iyang tubag tuloy, bagbag na dyan kayo ba? Wa na yun mutakdo sa pangutana. Apil ni. Wa makadaog. Pero asan siya malayo o biya. Pero kano ganun taog. Nakachamba pa lang ba siyang tubag? Pero chamba-chamba rin ang Q&A. Wa may laki, may babay ang Q&A sa mga beauty pageants. Ang akong paboritong Q&A sa beauty pageant, amot mo sa Miss Universe to. Wala ko ka, usanis mga pangutana sa Miss Universe na wala ko kahibaon sa tubag sa aktual na contestant. Pero akong ganahang tubag, kanigong 2020, kanigong hindsight is always 2020. No, ikaw man na sa contest, may nakita mo, kanino ginana ito ni pagtubag, ginano pagtubag. Lahi lagi na kanang na-live audience. Ang ako nadunggan ini si kasi ning host sa Showtime na bagong naminyo si Ann kasi apelyido ni Ann Curtis, si Ann Curtis. Bugal-bugal gud niya pero nindot kay pagkatubagan ni Ann Curtis. Dihay usa sa mga contestant sa Miss Universe gipangutana. Kaya ang Showtime immediately after Miss Universe man. Ang usa sa mga pangutana sa mga contestants na kung doon kay regret man teto sa imong kinabuhi, unsa man ug unsaon man animo sa kung natayan ka og chance, unsaon man nimo pag-correct ang maong imong desisyon sa imong kinabuhi. O doon na ba kay sayop na desisyon, kung natagan ka og chance, unsa may sayop nimong desisyon, unsaon man nimo correct. Ang tubag ni Ann, kay Miss Ann, nambisyon, bisa ni kay guwapa ba Miss Ann sa batanon pa, o hantod karon yan tubag. Ako na lang binisayo ng yan tubag. Kung ang akong pangandoy na makahimo ko og sayop samtang batanon pa, aron doon ako'y whole lifetime pagkurihir sa akong sayop. Na mo apply sa atong tinuod nga kinabuhi. Mo apply sa tanang mga profesyon. Palihog akong tapuson kining atong sugilanon karong hapon sa tinuod jud nga iskandalo nga nahitabo. Dili sayop nga pagkabasa sa winner, tinuyo gyud na sayop na pagpahibaw sa mga winners. Pero dili ni beauty contest. O kini ako ikasulti ninyo ang mga ngan. Year 1994. Mayor sa Manila si Alfredo Lim. Nagpasiugda ang syudad sa Manila og Manila Film Festival. Lahi ni sa Metro Manila Film Festival. Ang Manila Film Festival gipahigayon atol sa anibersaryo sa syudad sa Manila. Ay doon na pa man karon kay human sa iskandalo mo man og na kontrobersyal pag-ayo na in fact gipailan gyud og kaso na kriminal ang mga hingtungdan. Sa Manila Film Festival, ang mga hosts sa ako lang hinumduman silang Rufa Gutierrez, si Gretchen Barreto, sa ito mga batanon pa kay ni Rufa o si Gretchen Barreto, si Rocky Gutierrez, ang igsuon ni Rufa, si Nanette Medved, artista pa si Nanette Medved itong higayuna. O dihay host na di na nako mahinumduman ang ngan, pero katong Miss Mauritius, kay siya may nakadaog sa Miss Universe din nga gipahigayon sa Pilipinas the year before. So, gi-imbitar siya, murag si Babaji. Babaji ba to ang iyangan? Viveka Babaji. Sila'y hosts. Ang pag-announce nila sa winner, ang i-announce nila nga winner sa Best Actor si Gabby Concepcion. Ang i-announce nga winner sa Best Actress si Rufa Gutierrez. Si Rufa, usa sa mga host, siya sinadaog pagka Best Actress. Pero ang kadudahan na, pag-announce si Gretchen, mura pag nahilaw ang iyang naong. Mura pa og
ang interpretation sa TV audience nga nagtan-aw sa maong live telecast na dili mao ang nga gibasa. Unya, na controversial pag yun kaya na dakpan sa kamera o wa pa ma-off ang microphone, niingon to si Baba G ni Rocky Gutierrez, take it. So gikuha ni Rocky ang mga sobre sa katong mga cards nga gibutangan sa mga ngan sa mga winners, gisud sa bulsa, wa na kita. Ang auditing firm or ang tabulation team sa maong Manila Film Festival, ang SGV Corporation, usos labing prestihiyoso na kumpanya sa mga auditors din sa Pilipinas. Pag mag-announce silang Rufa Gutierrez ug sa ubang mga host sa winners, nireklamo ang SVG, dili man tumao. Ang tinuod nga winner sa pagka best actor si Edo Manzano, dili si Gabby Concepcion. Niya ang tinuod nga winner sa pagka best actress si Aiko Melendez sa Maalala Mo Kaya the movie. Dili si Rufa Gutierrez. So pagkahibaw ni Manila City Mayor Alfredo Lim sa Cassius Estates, huwag iyang i-announce. Ang tinuod nga winner pagka best actor si Edo Manzano, dili si Gabby Concepcion. Among kuhaon ang tropeyo ni Gabby Concepcion, kaya di siya tinuod nga winner. Ang tinuod nga winner sa pagka-best actress si Aiko Melendez, dili si Rufa Gutierrez. Kuhaon sa Ramon Trophy ni Rufa Gutierrez. O ako, isip mayor sa Manila, mato ni Alfredo Lim, mulusad og investigasyon. Ako ning ipa-investigar nganong nahitabo ni. Kinsay nagpalusot ini, kinsay nagbinuang ini, nganong ang sayop nga mga ngan sa mga winners maoy nabasa o maoy naproklamar. Pwedeng sukua ni Alfredo Lim. Nya kadto sa Alfredo Lim, doon naman to'y kahinomdom atong pelikula ni Clint Eastwood. Wa pa kamataw sa pelikula ni Clint Eastwood nga katong Make My Day, Dirty Harry. Si Alfredo Lim mo'y Dirty Harry. Wa pa ni si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, si Alfredo Lim ay nag-una-una sa Manila, maglutaw ng mga ginunahan durugista diha sa mga esteros Manila. Siya pa'y hepe sa kapulisan o siya pa'y mayor sa Manila. In fact, sa mga initiatives ni Alfredo Lim nga nahimong kontrobersyal, iyang pangmarkahan ang mga puntahan sa mga panimay sa ginunahan mga durugista. Nag-question to sa Commission on Human Rights. So, ang gibuhat ni Lim, iyang wa man gimaangkon. Silang Rufa Gutierrez, dili mo uli silang trophy. Si Gabby Concepcion, dili mo uli sa trophy. Para nila sila tinuod nga mananaog. So, gitahasan ni Lim ang Manila City Council. Ang nangu sa investigasyon, ay Vice Mayor ba niya itong higayon na si Lito Atienza? Katunidagan pagka-presidente sa naging eleksyon. Si Lito Atienza ipatawag sa tanang mga hingtungdan. O ato na lakturon ang dagan sa investigasyon, nakaplagan sa investigasyon, na si Lolit Solis, nga mao'y manager ni Gabby Concepcion, mao'y nagmaniubra sa tanan. Iyang gisabot silang Rufa Gutierrez, iyang gisabot silang Baba G, iyang gisabot si Rocky Gutierrez na mauni atong i-announce nga winner. Wa pa sila bawo kinsay winner, ang ilang i-announce nga winner si Gabby Concepcion pagka best actor, si Rufa Gutierrez pagka best actress. Na-appeal sa kontrobersiya si Annabel Rama. So pulos mga Subuanon. Si Annabel, tulo ka Gutierrez, Annabel Rama, ug iyang mga anak si Rocky ug si Rufa. Ya si Rufa ni atong higayuna na kontrobersyal na kay the year before, 1993 I think, si aning Senador Ernesto Maceda nihimo atong iyang Bruna Yuki expose. Gipasangilan niya ang mga artista sa Pilipinas apil na si Rufa Gutierrez nga nagbaligya sa ilang unod. Nagbaligya sa ilang pagkababay sa Brunei. Itawag silang mga Brunei Yukis. Si Gabby Concepcion, the year before, na kontrobersyal sab, kay mo itong higayuna na nag-anular ang ilang kamanyo ni Sharon Cuneta. Karon nagpa-sweet-sweet naman ng duha, pero ni atong tuiga perting paita sa movie career ni Gabby Concepcion. Niya diha pa siya kaso, kay doon na siya mga kontrata sa pelikula nga wa niya tumana. So kikiha si Gabby Concepcion, daghang kay mga kaso si Gabby Concepcion. Ang justification ni Lolit Solis, iyang ipadaog si Gabby aron ma-revive ang iyang movie career. Samot hinuong kaunlod. Kung man niya ito, niundang si Gabby pagka-artista,
O nagtrabaho na lang ni si real estate agent dito sa Estados Unidos. Si Baba G, kantong Miss Mauritius, gitawag og Miss Malicious tungod sa mga insidente, gideport sa Pilipinas, diha nakaplagan na apil di siya sa konsabo kay diha siya magpuyo sa bahay ni Annabel Rama. Sa iyang pagpabilin din sa Pilipinas. Basta hilabihang lang uga ni adtong maong iskandalo. Ang hukom sa korte si Lolit Solis rin na konbikto. Kaya nangayo og pasaylo si Gabby Concepcion, nangayo og pasaylo si Rufa Gutierrez, giuli ang ilang mga tropeo o gipakaingon yun di na sila makabawi. Eventually, si Rufa Gutierrez nakabalik sa pagka-artista o si Gabby Concepcion karon mag-concert na gani uban sa iyang binuangan nga asawa sa una nga si Sharon Cuneta. Pero usa to sa labing langug, usa to sa labing nangalisbo na iskandalo nga tinuod yung gichupi. Dili sayop-sayop lang pagbasa, gituyo gyud pagpalusot unta. Pero din nila to sa Pilipinas na itabo. Nagkasalamat ni Lolit Solis na nakabalik na gyapon sa showbiz pero wa na gyud makaregain sa iyang credibility. Si Nanette Medved, I think partly o sa tos mga rason nganong niretiro sa pagka-showbiz karon may nakaigdagan ng iyang mga negosyo. Nahimo na siya philanthropist. Si Baba G, I think dito na lang mupuyo sa India. O niya humas pila ka tuig naghikog. Doon na hinungdan sa iyang paghikog. Si Gretchen Barreto, of course, wa maapil sa kaso kay siya may host na wa maapil sa sabot. Siya ni testify na gituyo gyud kantong maong maniobra. Si Gretchen Barreto, sidlak pag-ayo ang iyang bituon. Popular kay siya pagka-artista hangtod na nahimo siyang kabit ni Tony Boy Cuangco ang tag-iya sa anak sa ESP-LBT. Eventually mo na nag-ESP-LBT o karon na hilambigit na sa si Gretchen Barreto sa bag-o nga mga eskandalo. Di na lang na to tukion. Pero mauni ang among mga sugilano mahitungod sa mga beauty pageants. Kung ang atong kaaktibo, kung ang atong kasuhito, kung ang atong ka-articulate sa mga beauty pageants, nga hasta ang evening gown atong koreksyonan, hasta ang national costume atong komentaryuhan, hasta ang tinubagas mga pangutana atong buki-kion, kung samang pagpakabana, samang pagpangilabot, samang makinaadmanon na pag-apil, ato panghimuon sa mga kasus pangurakot, sa mga anomalya sa atong gobyerno kanindot unta ining nasura. Magkinto unta ang atong mga politiko sa atong pagpakabana, sa atong determinasyon sa pagtuki o pag-apil sa diskusyon. Nakapait. Ang atong kaaktibo sa beauty pageant, atong kaaktibo sa basketball, atong ka-articulate sa ubang mga butang, mutameme man ta. Kalit lang tagkahilom, kalit naman tagyapa-yapa. Muabiba naman lang ta, yango-yango naman lang ta sa mga fake news, sa mga iskandalo, sa mga pinuang, sa mga nagtungkaw sa gahong. Uban nilang Dr. Iris o CB. Diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, mangutan namin ninyo unsay inyong kasinatian sa beauty pageants. Unsay mapuslano ninyo nga mga leksyon nga nakatunan gikan sa mga beauty pageants ug unsa kay paagi nga ang atong talagsaong level sa pagpakabana sa mga beauty pageants atong ma-apply sa tinuod nga kinabuhi sa kahimtang sa atong nasod, sa kapait sa sitwasyon karon sa atong katawan. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl.